Bunga sa usa ka tuig nga pagtigom sa sugong, Ministerial Spouses Association kon MSA nagpahigayon og usa ka libreng medical check-up o gift giving dinhi sa barangay Mahayahay CI, Zamboanga, Sibugay. Resulta sa usa ka tuig nga tigom diha sa sugong, 54,000 ka sinsilyo ang nakabot sa Ministerial Spouses Association kon MSA kadtong milabay nga Disyembre tuig 2023. Hinungdan nga gipahigayon ang unang free clinic o gift giving dinhi sa Mahayahay CI, Zamboanga, Sibugay, nga gipasayugdahan sa mga asawa sa pastor dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission. Kini nga programa nga giplano last year pa ni. Gani ang mga asawa nag-save og mga coins para naay recipient or mangitag lugar nga ilang mahatag ang maong proceeds sa natigom nga kwarta. And we are very blessed to have this barangay nga mao ning recipient sa amo ang love drive. Nganog yung naagyod ang burning desire sa mga asawa sa pastor tungod kay nakita nila nga daghan di ay kay mga kabataan, kaigsuunan, labi na gyud katong mga nagkinahanglan sa tabang. Nga mao ni naka-encourage namo pagpangitag usa ka barangay nga among i-adapt, then we will share nga bisan sa mga ginagmayng butang makatabang og kabalo ko nga ang mga bata nga matagaan malipay gyud. Sa wala pa ang pagpanghatag sa Samaritan Boxes, adunay hamubong programa o gamayng pagsalo-salo sa mga pagkaon. Dagkong pahiyom ang kapin usa ka gatos ka mga kabataan sa pagdawat sa ilang mga gasa diin adunay sulod nga mga dulaan ug uban pang mga gamit. 70 ka mga kaigsunan usab ang nakadawat sa libreng pagkonsulta, mga tambal ug bitamina gikan sa atong mga medical team. Ipaabot na muna akong pasalamat sa mga katawhan, liminagyod sa kaninyo nga nagkandak ani maong activity. Siguro for the first time gini hitabo diri sa Mahayahay na kuan ban organize ang maong simbahan. Murag daghan pud ang natabangan ba kay inani sa pangitabo nga sa inyong pang Thanksgiving. Na-witness na ko kung unsa pud ka amo ka aktibo, no? Napoy mga katawhan namo nga na-appeal diri, so dako po namo pasalamat nga na-share po ninyo ang inyong mga blessing o mga regarding sa mga inani nga activity. Daghang salamat sa nag-sponsor ninyong tanan. Dako kay kong kalipay. Uban sa akong anak nga naka-attend, uban sa akong mga silingan, o mga kasilinganan o mga kaigsuonan. Dili man nato matabangan ang tanan apan bisan pa man sa ginagmay makatabang kita. Makita gid nato ang kadasig sa atong mga pinalanggang asawa sa pastor dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission. Kini nagpahinumdom kanato nga sila usab mahimong kabahin sa mao nga buhat sa atong Dios. Sandra de Batubalunos alang sa MISPA. Live news and commentary. Balik din ha sa studio.